Israel versus Hamas padayon pa ang gubat. Unsay hinungdan ug unsay sangputan niini kung padayon ang kagubot? Unsa nakaduol ang adlaw nga gitagal sa Ginoo? Sumala sa balaang kasulatan, ang Israel mao ang katawhan nga gipili sa Dios ug gipahilunaan og dapit nga diin didto sila manimuyo. Kini gisaad sa Dios ngadto nila ni Abraham, Isaac ug Jacob. Apan daghang mga panahon ngang maong katawhan nahimong nahikawan sa katungod diha sa Israel nga yuta nga gisaad sa Dios alang kanila. Hangtod ning tungura padayon ang pag-atake sa Israel ngadto sa Gaza City diin tua nahimutang ang mga balwarti sa Hamas. Lapas na sa 6,000 ka mga bomba nga gihulog ngadto sa Gaza nunot sa mando ni Prime Minister Benjamin Netanyahu nga gubaton gayud ang Hamas nga matud niya mao'y misugod sa maong panghitabo. Sukad niadtong mideklara ang Israel og gubat sa miaging semana, mas misaka pa ang ginaghanon sa mga nakabsan sa ilang kinabuhi sa habig sa Israel ug sa Palestina. Mas padayon nga midaghan sa Gaza City nga kun diin nahitabo ang mga airstrikes sa mga eroplano sa IDF. Makaluluoy kaayo sud-ungon ang mga inosente mga lumulupyo nga naangin sa maong giyera. Daw sa napulbos ang tibuok syudad sa Gaza ug misamot pa ang kalisod nga nahiagom sa mga lumulupyo. Samtang ang gihimo sa tropa sa Israel mao lamang ang pag-eliminate sa militanteng Hamas. Walay laing pinakahaom nga ideya mao gayod ang paglagas o pagtapos sa Hamas kay hulga man alang sa seguridad sa Israel ang mga kalihukan sa Hamas. Lisod alang sa Israel ang pagtapos diha-diha sa Hamas tungod kay nakapanganda man og mga pulidong mga tunnel diha sa Gaza. Maong hangtod karon padayon ang operasyon sa IDF or IEF diha sa Gaza. Usa sa rason nganong dili sayon alang sa Israel ang maong misyon tungod kay suportado ang Hamas sa daghang mga Arabong mga nasod ug dugay na nga panahon ang panagbangi sa Israel ug mga Arabong nasod ug mga Muslim nga nasod. Usa sa hinungdan sa panagbangi sa Israel ug mga Arab nations mao ang relihiyon. Islam versus Judaism ang parehong lig-ong gibarugan sa matag habig. Pareho nga giila sa matag habig ang Jerusalem isip balaan, sagrado ug importanteng lugar. Hangtod karon ilalom sa Palestina ang East Jerusalem nga mao'y giila nga capital city sa Palestine, samtang ang West Jerusalem mao ang giila nga kapital sa Israel. Apan dili motugot ang Israel nga maadto sa Palestine ang East Jerusalem kay naa mahimutang ang pinakaimportanteng Temple Mount nga karon sakop sa Palestina. Dako og pinakaimportante ang papel sa Temple Mount alang sa mga Israeli kay maoman kana ang dapit nga diin napili ni Haring David kaniadto alang sa plano nga templo nga tukuron alang sa Dios sa langit. Gani tapad lamang sa Temple Mount maoman ang City of David. Ang templo natukod sa panahon nga si Haring Solomon na ang hari sa Israel, puli ni David nga iyang amahan. Ang maong templo kaduhana naguba ug kaduhana usab kiayo ug sa susamang lokasyon lamang kini nahimutang. Ug karon naa sa maong dapit na puli pagtukod ang medyo dugay na nga natukod nga moske sa mga Islam. Ug ang maong moske dili mao ang gipangandoy sa mga Hudiyo nga maoy ikatulong templo alang kanila, kundi literal nga templo nga sila gayud ang nagtukod maoy pangandoy nilang maoy makita dihang dapita. Balantayan kun matukod na ang third temple kay nagpaila lamang nga nianang mga hugadaa dunay rapture nga mahitabo nga kana kabalo kita nga walay nasayod sa takna niana kung kanos abagayod mahitabo. Pagkakaron dili pa mabasta-basta ang pagtukod niana tungod kay ilalom pa ang Temple Mount sa kagamhanang Palestina, nagpasabot hawid pa sa mga Muslim ang maong dapit. Apan kung ugaling moabot ang panahon nga kini mabawi sa Israel, dako ang kahigayunan nga matukod ang third temple nga sa katapusang mga adlaw diha mosulod si Antichrist ug mupaila sa iyang kaugalingon nga Dios. Atangi ang dugang pa nga mga pagpadayag dinhi lamang sa atong panag-uban.